Hello, musta naman ito mga kalawasan? Diha na patulong na may expired. Hoy! Ikaw di etik pa nakaglubin diri ha? Nabuang ka dira? Hapit ba ako mahagbong ha? Kung masakpan, di magpakurat-kurat. Kung mahagbong ko diri, nakay pa ospital sa kuha? Aw, nagbadlong lang mangkukol. Aw, ana ba? Di ko nimo pakuratan. Hapit ba ako mahagbong ha? Dong, gisugo man na ni Auntie Dong. Ay, sorry. For today's video, nangatumig bukid sa akong iyaan kay nagpasaka siya butong kay naaman siya bisita. Kay ni ana ang iyahang bisita, lami daw kaayo ikaon og lamaw. Dili tong lamaw sa pagkaon sa mga hayop ha, lamaw na butong. Og ang ako ang trabaho dire, ako di ay ang tigtester og ako ang tigpunit. Ang ako lang kalagutan dire kanang mahulog gani tag sa kabulig, lagyo kay piniksan ang butong, kapoy kay punit. Og gamay raman pud ang among gikuha, mga isa ka balde. Kapoy kay yung kuskus, gikapoy nagjug kuskus dire. Murag lahi naman na inyo adong, murag dinalo naman na. Ang nakapait pa jud dira kay lima ra may kabok mangaon. Unsa man ay inyo adong mukbang. Og murag wala na may ugma, og wala na pud may makupras. Kay gikuha ninyo tanan ang butong, wala na musunod na lubi. Nako po. Og naputo lang amo ang trabaho kay nana ni Agi Kangga nagsakay og baboy. Ning hawa mi dito sa among pustuhan kay abi na mo dito mo agi sa diyang it's a prank man de ka koloy. Og hapit na jud mo awas sa balde ang amo ang gikuang butong busa mamalit sa migsahog ha. Bye bye.